Tungod sa kapait sa kahimtang sa panahon karon, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Mao ka ang SED Marketing, ang tighimo sa mga SED marketing products. Karon magadalit ka ninyo sa Kasika sa Panglawas. Kasika sa Panglawas. Mga kapanyawan sa kamayng adlaw kaninyong tanan ug welcome na usab nining atong tulumanon sa maayo nga panglawas. Hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ako si Mr. Panyawan ug aniya na pod kining atong pag-uban-uban din hilang of course sa Kasika sa Panglawas. Kasika sa Panglawas. Kasika sa Panglawas. Atod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing igsuon ang tighimog tigapudapod sa mga nagunang mga produktong herbal nga tinuod gayud nga dunay mga pagtabang sa atong mga kalawasan. Sa mga kaigsunan nato diha karon nga dunay mga problema nga giangkon sa ilang mga kalawasan. Di man kanunay igsuon nga aduna kitay mga produktong herbal sa SED Marketing nga makatabang gayud sa atong mga kalawasan. Ilabi na kaning mga pagpanakit nato sa atong mga kalawasan no kung pananglitan ikaw aduna kay mga panuhot, adunay mga sakit-sakit sa lawas, adunay mga giangkon nato karon nga mga pagpanghubag-hubag sama sa pag-angkon o arthritis o baka rayuma. Kabalo ba kaigsuon nga pinagi lamang sa paghapla sa SED liniment oil, dako kini katabang sa atong maayong kalawasan. Kung panalitan kay panagitan kag lawas igsuon na timani kanunay nga aduna kitay mga pagtabang kaninyo, ilabi na gayud ang paghatag og pag-alibyo sa mga balatian. Paghaplas lamang sa ato ang SED liniment oil. Kay kining atong SED liniment oil ginama kini siya sa tulo ka mga sangkap nga napamatud-an. Ang ato ang methyl salicylate, camphor ug menthol. And of course dili po nato hikalimtan igsuon nga aduna kini gahom sa panyawan nga tanom nga diin mo'y nakatabang para mas madali ang pagpahiuli nimo sa imuhang balatian. Kasika sa Panglawas. Hatod ka nato sa SED Marketing. Usa ka tinuod sir nga nagamit ka sa atong produkto nga seed liniment naman na karon sir kay dati si panyawan liniment oil pero gitanggal na tong panyawan seed liniment na karon. Karon muna na yung gigamit ron. Muna mo gigamit. Okay. Usa na ka dugay nga nagamit ka na sir? Wala baga matulo na katuig. Tulo na ka tuig. Usa may imong usa ka nimong ginagamit nga hapla sir? Seed liniment. Unsa may imong gigamitan na ni sir? Ning ang lawas kini man lanhod hasta ning ang mga hawak nakit pagka mabalasan makuha ang tuhod ng laguto. Tindog ko mo laguto. Pagka naka-apply na kong panyawan, wala ulit so. Wala gyud. Wala. Muna ya gusto kong buwagan ng panyawan. Tulo na ka tuig ka nagamit no? Tulo na katuig na dagang tabang na bay. Sir kanang unsa man imong trabaho sir nga Halublak. Naghalublakan ka? Himo ko halublak. Oo. Tapos naggrabe pamaul na no? Paol ko yung na mori de kasandigan panyawan. Mora gyud mong ginagamit. Ang ginagamit ko, ya ko mag-otro sa karon. Ngano man karon sa may imong mabati dai sir kung makahaptas ka uban sir. Kuan, bugnaw halang-halang taghom ba murag manutso sa kaunuran. Mo na ako mapil na mawayan ni ako tigbati. Pagkabuntag. So laktod nga pagkaistorya nakatabang gyud sa imong katabang yun. Unsa may imong ikasulti sa tuang produkto sir? Katong wala pa magagamit nga nan panyawan kanang gibati na para sa ako. Gamit na mo kay kanang panyawan. Nasuwayan na mga ako. Okay kayo. Testing lang ninyo. Kopi ng testing kan nimo sir. Testing na kayo. Unsa kay pangalan nato sir? Sige kuan. Tony Parnada. Taga-asa ni sir? San Vicente, Madrid, Surigao del Sur. Kasika sa Panglawas. Hatod ka nato sa SED Marketing. Ang ito ang mga produktong herbal sa SED Marketing mga igalag igsuon na pamatudan nga doon nagay mga pagtabang sa atong mga kalawasan. Di man kanunay nga kung gusto nimo nga makaangkon sa mas dali ang pag-alim sa mga balatian, sandig na karon sa mga produktong herbal nga tinuod gayud nga doon ay mga pagtabang. Mga produktong ginama sa SED Marketing nga napamatud ang makatabang gayud sa atong mga kalawasan. Munang kung ikaw igsuon ha, di man kanunay nga doon nagmamanggali kay mga problema sa lawas pag SED Panyawan. Gumikan kay ang SED Panyawan mga higalag igsuon na pamatudan nga makatabang gayud sa atong mga kalawasan. Mo nay ginaingon mga higalag igsuon nga kung ikaw aduna pa manggali kay mga problema karon sa imong kalawasan, aduna kitay mga produktong herbal nga tinuod gayud. SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, SED Kogon Herbal Capsule, SED Liniment Oil ug kining atong SED Panyawan Coffee Mix. Dili po nato hikalimtan ang atong mga sabon, ang SED Celebrity Beauty Soap nga dunay glutathione ug SED Celebrity Kojic Soap nga dunay kojic. Ginama ka na sa SED Marketing. Inyong nabati ang atong kasika sa Panglawas. Hatod ka nato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tiggama o tigapudapod sa mga nagunang mga SED Marketing products. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Kogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang atong mga SED Celebrity Soap, ang SED Celebrity Kojic Soap ug SED Celebrity Beauty Soap. Kasika sa Panglawas. At ang ilang gyapon kini sa sunod ngay gayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.